Walay pulo sa tong panag-uyab, may pa magbulag na lang tani style ani. Unsa? Ngato ra kasi yun sa imo ha? Makibulag dayon ka? Ha? Alangan, wala man nimo gihatag ang akong kalipay nga akong ginapangita. Dugayan nimo gay na ra ko sige gulat nimo diri ba. Kabalo kang layo kaya mong balay anong wala na lang kang diretso dito ah? Ay sus, patabok ko na po ko nimong sapa, perting luya sa akong motor, sige rin ni kapalong mo, nga diri na lang ko nagpaabot sa imo ha. Sa una bitong nagapanguyab ba ka wala kay reklamo nya karong nagkauyab na ta daghan na kay kag reklamo. Ay dili man sa ingon nga nagareklamo ko, ang ako lang concern lang ko sa akong motor kay perting luya sa akong motor dito ug musulod ko sa inyohang balay. Ah daghan na pud nimo pangyaw-yaw oy mura pud baya gwapo na imong motor. Bahalag dili gwapo kong motor, ang importante na ako'y masakyan nga masundo tika. Masundo ko o masundo akong barkada. Na, wagi paingnan na tong istorya ni ba kay naabot na pud kasi imong barkada. Anong muriak man ka og barkada nako akong isgutan? Kinsa ko dili mo riya ka nagod nga kita ra duha nag-istoryahan diri tapos idamay nimo ang walay labot. Ah wala jud nagpahalata lang jud ka na kay gusto atong bayhana kay og mahisgutan man lang gani iya ang pangalan. Aw muriak dayon ka. Ikaw ba pati imong barkada dudahan gyapon nimo mao na gid na imong pagtan-aw sa kuha, grabe na sad nimong batasan oy, wala naman na sa lugar. Hoy wala pa ta nagkauyab mao na jud ni ako ang batasan mo nang wala kay karapatan nga baguhon ni kay uyab rata. Mao gani no, uyab pa lang ganita ing ana na imong batasan, unsaon na lang kaya ug magbinyo na tanduha. Feel di mo makigminyo ko sa imuha karon pa lang chicks boy na kay kag namong. Ug chicks boy pa lang ko kay may dili na ko mag-anto sa imuhang kamaldita. Og dili pa ka chicks boy ngano magato-ato man ka sa akong barkada nya magdikit-dikit mong duha. Ikaw man gud hugaw na mo kay kagunahuna gud. Porkit nilaag ra ko dito sa imong barkada, nakishare lang ko sa bahin sa akong mga problema about sa imuha. Nya maginana na ka sa kuha. Ikaw ba kuan kay ka kanang magbuhat-buhat dayon ka og mga istorya ba nga dili mao. Og dili ka og seryoso pa ka sa kuha dapat sa kuha ka moingon nganong kinahanglan man dito sa akong barkada. Abi nimo kimi, ako kimi. Seryoso kay ko sa imuha. Una-una agod nag-antos kog pila ka tuig og sigig panguyab nimo. Pero nagtuod jud ko kimi nga magbag-o na ka ba? Bag-uhon nimong batasan nimo pero wala nimo giusab. Hantod karon maugi pa nimong batasan. Grabe gyud di magabasa-basa. Sa nagantos ka sa kuha? Nagantos ka sa ako or ako lang imuhang gihimong tulay para makakuan ka sa akong barkada ha? Himong tulay? Nabuhat nimo na nga istorya sa kuha kimi? Grabe nakabuhi kag istorya na para sa kuha. Okay, tinuod man pod. Tanan nga tao ron. Kinahanglan na mo gamit og laing tao para lang makakuan sa ilang gusto. Mao na ang imuhang pagtanaw sa kuha karon. Naunsa man taon ka oy? May pagwa ko ni anha diri an. Anha gani ko diri ano. Kay buton naon maskin mangayo kog suri sa imuha. Kay imuhang gi buhat-buhatan og lain nga istorya kagahapon. Kinahanglan di ay malipay ko gahapon kay nakita ta mong duha nga nagdikit-dikit mo didto Unya og pagdikit-dikit rami dito sa imong barkada. Unsa na imong nauna nimo? Nanaytabo sa muha. Walay kuan sa muha, wala mi relasyon unsa day ka? Wala mo relasyon. Ha? Dili ko mudol sa imong barkada ug dili mo barkadan duha. Susala pa na ako karon nga nakita ta mo didto nagdikit-dikit mong duha. Ganong nakaingon man ka nagdikit-dikit mi o nagdikit-dikit min duha. Nara ko sa ubos niya nasa sa ibabaw pertiran kalayuan na. Oh, hinahinayon man to nimo para makagunit ka sa iyahang pa. La. Ganong naabot na makagpaa. Grabe na pugawin naabot na makagpapaa diha nga. Grabe. Alangan, kay mao man na inyo ang mga diskarte para lang maka-score ka. Ha? Nakaingon ka para maka-score ko? Una-una akimi, gisugot na ko nimo. Nihangyo ko sa imuhang mo score ko. Pero unsay mong gibuhat sa kuha? Wa ko nimo gipa-score. Hoy, og seryoso pa ka? Dapat kabalo ka magulat. Ngano magkailangan man yun di mo nga dali-dalion? Ngano, naapa kay daghan dito ang babae nga kinahanglan nga iskuran? Ila nimong kimiha ka oy. Nagdali ba day ko? Wala ko nagdali. Ang akong ingon sa imuha, paabuton rati ka ug kanusa ka andam. Pero nihangyo ko unta ko sa imuha, bisag kaisa lang unta mo score ko nimo. Wala ko nimo gipa-score, bahala kaisa lang unta. Unig dili man ko magpa-score sa imuha. Nganong masuko man pug ka? Kinsa man oy dili masuko anagod. Dili lali magpugong-pugong sa puson kimi. Unsa di ka? Giingnan bitaw si ka nga gipapilit na sa dingding. Palipilit sa dingding. Mao na nakapait nimo diha papilit sa dingding. Hunaw-na ra gud. Duwa na taga-tuig karon. Pero unsa imong gibuhat sa kuha? Ha? Gipa-score ba ko nimo? Wala ko nimo gipa-score. Ug inana manggaling. Walay pulo sa tong panag-uyab, may pa magbulag na lang tani style ani. Unsa?
Nga to ra kasi yun sa imo ha? Makibulag dayon ka? Ha? Alangan, wala man nimo gihatag nga akong kalipay nga akong ginapangita. Nga, katuray rason? Katuray rason? Laom na kayo to sa imo nga rason? Ha? Wakay tungod wala lang kagi pabungkag sa akong bahaw. Nga na dayon ka? Magbulag-bulag na dayon imo ang desisyon? Kinsa man ko'y dili malain na nagod. Sus nimo eh. Una aragod. Kato si Angie ni share sa kuha bahin sa iyang uyab niya. Nangutana ko siya ug ipalistod lisudan pa ba niya ang iyang uyab sa una. Unsay yang ingon, wala niya ginapalisod-lisudan. Ug unsay pangayoon nga kalipay sa lalaki iyan ang gihatag. O unsay Lahi natabo man karon. to! Lahi man to siya! Pero naluoy kong Angie pod kay misultihan ti ka. Naluoy po kong Angie sa imong barkada nimo kay ni share siya sa kuha. Sa iyang panag-uyab niya sa una, gihatag niya tanan ang kalipay sa usa ka lalaki pero igo ra sa gibiyaan, igo ra siya gitalawat pero mao na nga konsensya po ko sa iya ha. Nakonsensya ka? O na, kay gusto sa iya ha? Mao na nakapait di Kimi. Kay ikaw imuha da yung ay nako, di na gid basabtan. Ug ina naman gali ka mawi pa magbulag taw di. Way pulo sa tong panag-uyab ug wala dili ko nimo batilawon. At sa kaidong ba? Magistorya sa tanayaw lang gud kog bulagi gud. Stila ning bayhana ka oy. Kaidong. Kog bulagi ba? Ingon ka sa kuha nga makahulat ka o ganun sa ko ready. Hantod ka nos pa man in taon ko maghulat sa imuha Kimi oy. Grabe na pug ka oy. Sige ra ko ginulatay ani. Sige lang god, di ba love man ko nimo? Ingon man ka nga makahulat man ka sa kuha. Oh, lab ganita ka no. Pero ug unsa nga akong pangayoon sa imuha, butang natog muhangyo ko sa imuha nga ihatag ang akong kalipay nga ginapangita. Dapat ihatag pud nimo para dili pud ko maburing. Lain na pud nimo oy. Maura day na imo nga bul sa kuha. O sige, ani na lang. Papiliun ti ka. Kung magbulag ta karon, ug imuha kong paiskoron. Unsa man? Tubag na yun. Dili nimo makayag buhat sa kuha no. Kay tungod dili ko nimo lab. Bahala kayo magbiyaan ti ka diha. Kadong! Stilan nimo. Awa dia. Ay sig panggunit ako. Kadong! Ayaw lagi kong biyahe ba? Ayaw kong biyahe ba? Stilan nimo bayhan na ka oy. Bahawa na diha kay Kadong dili pasagdi sa ko magunahon ako. Wala ka. Sige na. Ay sig panggunit sa ko aro diha ra gani ka no. Stilan nimo bayhan na ka oy. Nanapog ka pa uwi na pug ka. Diha ra ka. Kadong! Ayaw kong biyahe ba? Mo gani no. Ug unsa mo nga pangayoon sa imo ihatag ang kalipay ginapangita. Dili pa lagi ko ready lagi. Hilom di ay. Bahala ka diha. Diri sa ko. Pasagdi ko maguna-una ko kay gusto lang ko nga nakoy mapahungawan sa akong gibati karon nga problema. Kadong! Ang biyahe mong mo. Tungod lang wala kang ipaiskon. Manginganan na ka sa kuha.